Naya na tagaron sa tugkaran sa kandingan ni Boy Tapang mga idol. Grabe. Karon po kita kandingan mga idol nga perting humuta. No, grabe. Bisag kinsay mo ari dre. Di jud mo makaistorya nga laig baho ang kanding. Wa jud angit mga idol. Murag si Boy Tapang. Way angit. No? Mo ding dagang nakagusto, di ba? Pero karon tong lingawon ni mga kanding diri mga idol, no? Ato ning kantahan og mga kanta nga mga Bisaya, di ba? Basing kisipon na kawa ka tao. Di bitaw wa jud perti tungod kay giminti ni Mr. Tatang, di ba, no? Okay, larga. Ato tukaran para ni Idol Boy Tapang pod. Okay ang mga grupo. Uwaba Ajana Baku Uwaba Jerusalem